Asa yung mama day? Laya. Asa yung mama? Asa yung mama ni mo? Ha? Ha? Nilayas? Yung papa? Kuan, yang papa mo ipag umangko na ko dito og Manila na nalbaho. Sa karon buntis man tong inahan, gipauli diri ag gihatod diri. Ipon sa kuha. Nya tali-anak man to. Nya sige sila kontak sa akong pag-umangkon. Naapsa mag-COVID atong mga panahon. Wa kaagwan ta ang kuan inahan niya. Naningkag kay ko siya giyan ha. Luya pa taon na. Wala isa igsoon. Na kay manghod wala. Asa man ron? Pag-iwanan. Giwanon? Iwanon. Sa Maribo, kasab na siya. Eh, sa mana? Pero yung kuan lang yung manghod kay normal food. Nga ni gapon? Kuan siya sa iyahang Facebook ako mang gina-upload na nga sila mo nagsuon doon. Ah. Kuan Jan Luri